Tapos blue label na yun, lakas ko sa tag-iyabay. Close, no? Ano, may ka-close? Boss, ang tawag niya, boss. Close, oh. Close niya na. Kana dili mi close na, kaniya mo. Wa na'y kwenta na. Kanara ko ang amigon kana. Alas 5:40 o gutom na kayo ko. So timing kayo ang Maritime Hotpot na nadiri sa Kugmanra. Hawan yung parking lot. Haha, it's time to eat because I'm totally hungry, baby. Beef, Ini isa. beef chicken. Grabe daw kalam. Yung ganang kakalang kaya na. Hindi pa ginawagan. Fights. Thank you, brother. Ayan na. Kailang pambili. Kahit na namo sa usawan, go kasabot nga ako lang gisagol-sagol tanan. Nilunod na may gulay. It's morphin time. Plan ko na. Siguro nyo mo ito ng bisipo. Seafood mo. All green. Pagbukal diri ko ano mo siya may model isaw-saw. Ha, bravo to. Di palupad. Hindi man halang ang ibutan, di kabal mo kung halang sa sabon. Ano? Pikit mo yan. Ang hiro na po na sa... My God, nakoy nakita nga familiar kayong ano. Wala tag-iya. Wala madam. Wala na say madam diri. Ay kung libuga kay nagkaong ko diri. Sumang guys. Kambo.
uban ug dive butang din sa Tara mag-control eh. Ano ka ganyan mag-control? may gala. I-mix na mo ayo. So nagpasuggest ko sa iyang una mixer Zinwang West kahili daw siya galang. So sa may gimix ani Karon kayo pula. Piling na ko kay halang yung pena. Bi maghalang gid imong liog ron. Gabi po na nga chula, oy. Abi mo ang liog. Liog patyang ko. My God, this is it. Tingnan ako ni Zinwang ni Nasos. Halang daw kay ni. Sino may botang ko? Yung chick, manggod. Hindi po bumuta. Grabe. Halang kayo kayo. Mahingi naman. Halang ba? Ako yung mag-bulilit. What can you say? Drinks. Tabot ka? Ang gainom ani mga gwapo lang. Bara gid sa akon. So soda gyapon ni. Tea man ata na. Lawi gali. Lami ba? Lamig. Gusto ka te? Tag 70 Tamis lang. Herbal day daw na. Herbal man. Sa kala magkaon nga ni hotpot. Muna na yung pares. Da. Grabe nga service mga galaw. Mga na akong kwan. O, pwede lang ni nabilin. Kuwasong ko na. Okay, kaya pinarty na isa ka po 50. So 100 ang pinarty na mo. Pwede isa pa ni 70 lagi. Butang dia. Ay napagpalagjam. Nakalamin ni ngalim nun. Kaso di nakabos. So naka, pwede mo ihaplas. Wala sa kanang kwan ba di ka kasok ka. Bidli. Bawala sa bidli. Kwan ba ka na white flower. Bilar ko. So the story may diri actually. Natanan diri fresh. So mabot sa time na wala na. So kanitanan dili gini pwede nga ibalik. So dili pwede nga Most good. sorry kuan gini tanan fresh tanan. Mo nang style na mo himuan na mo pinarty mo. Ang tanan mo gikan sa imported good sa nila. Kaya ang presko air pa yan mo kilala kaya. So mahal jud ko ang sa tracking ng Kanalandaan ba? Tama. kaya ang bayad ang namo taga shopping fee mga sagala maabot og 40-50,000. Ha? Kaya ipahatid pa rin tracking pala yun. Sulpa naman ako kuralana. Muna, kung hukod mo ka, ito na mong bilong-bilong. Sinatihan siya. Sakto lang. Sakto. Mabusog yung kadiri kay. Lamig kayo. Tapos blue label na yun. Dat lakas ko sa tag-iyabay. Close mo? Ano, may ka-close? Boss, ang tawag mo. Close? Boss, Oo. Close niya na. Kana dili mi close na. Kaniya mo. Wa na'y kwenta na. Kanara ko ang amigon kana. kung asa siya makagamit. Dia kana na. May benefit. Magstorya mig negosyo na kana. Kana ay na.